Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, kinatong tanan, no? Hinaot ka na ata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon din, no, atong ipadayon ang laing sumpay din sugilanon o sa dili pa. Ako di basahan din na usa nga nag-comment si Asmit Salera. Lods, paspasi ni upload palihog. Salamat kaayo no sa pagpaminaw, Asmit Salera. O karon sa sumpay ning sugilanon. Pirlas sa Bukid, Part 28. Please subscribe. This is Lex Finoblog. Wala akong leading-leading, oy! Usa man nun! Usa man lang nasa ubos! Mayong Mga pagbuminaw lalaki! sa Lex Nagtiligbasay! Finoblog. Miyabuto sila din eh. Kinsa mo ka na sila ano yan, doy? Wala! Mga suglaw mo na sa palasyong itom, nay! Ilang ipambatay ang mga tao nga! Mauna tingali na ang mga tao sa lasang. Misukol nila. Nakutan! Nakutan! Dito mapila nilang away! Ari! Nakutan! Asam tago ha. Magbuwag-buwag dagdagan, nay! Ano yan, nay? Magbuwag dagdagan, nay! Uy, hala. Patay na ko to. Uy! Nataruyan na ko bangkaw. Uy! Awa pa ni, wala pa, awa pa ni. Amila po sa bumbong, nigo ka. Dagan yan, nay! Nanadiri yan ang tinagbasay! Dagan! Naumi! May ganit, gito sa pengong silong. Mubalik kong sudris nung agkapa! Ay, dahil ni Kai. Dahil nasuko ka pa ba na ka? Uwa man la. Naghunahon na lang ko sa mga panghitabo. Nga nung nagsige man ka og tutok sa ray na? Mura man gud og ibo ka gamay ang mga mata. O siya? Ikaw ko ni tanaw la. Ikaw na be. O tuod? Mikang ana tuod o gamay? Murag padung na mabukang yung mga mata. Mahal nga Reyna. Nakabati ka ba na ako? Ako ni Sinikay ang nagbantay ni mo. Mahal nga Reyna, paningkamot nga mabukang imong mata. Mikay! Iki! Mikay! To? Patasan ay... O nga nung nagdaggan man ka, saan naman nahitabo ni Tatay Andoy, ha? Tatay! Wala'y problema. Ako na siyang nailad. Ako gina nga, mipahuwi ka na sa dayon. O siya siya? Gipatay na ni mo ni Kai? Mao ka na, Igi. Pagkakita siya ni Andoy. Punya, may lain kong balita ni Kay. Unsa man na to? May mga tribuhan nun nga nakikaway sa batok sa mga sundao sa palasyo itom. Unsa? O siya? Unya, ay lagi karon sa Tatay Andoy. Ang nagbuwag-buwag may dagan. Kay, nagtilabas sa mga tao dito. Misud na sa bahay. O yun lang. Tinuod ko dahil sa hari ang sugo ni Reyna Bakukang. Nga ilang sa kupon ang tandang mga tribo ni Ineng Dapita. Tinuod ka la? Maulagin ang plano ni Madam Bakukang. Nga gwapa na karon. Ug Reyna na sa palasyong itong. Oh, Igi. Nagpakasal si Haring Burak sa lain? Mulang. Og wa ang anga. Ang hari yun ang iyang himong bana kay iyamag din ng gilumay. Lumay, Igi? Nagkay! Nabalik na ba si Andoy? Wa pa man. Mahal nga Reyna. Kinahanglang mahibalik na siya. Aron matabangan nako ang mahal nga hari sa pagsung sa mga kaaway. Mahal nga rin na. Oh. Mahal nga rin na. Oh, nanay. Niya na si Andoy. Mahal nga Reyna. Mahal nga rin na. Patay na Snikay. Oh, Unsya? Patay na si Nikay. Mahal ka na, mahal nga rin na. Nakita, Miss Toto. Naghinak siya nga nagbalita na ko nga patay na Snikay. Kinahanglang makuha nato ang patay niyang lawas. Aron makuha ko ang iyang gahom. Gusto kong makakita sa kapalaran na sa usa ka tawo ug mahimong bantugang mananambal sa umaabot.
Ha? Pangandam ka mo. Muadto ta sa bay nga bato. Pero doon ay mga nagtinigbasay dito, mahal nga Reyna. Unsay tinigbasay? May mga sundao nga dito nga miabot o nanggukod sa mga tao. Sila na ang mga tao sa lasang. Musukol gudi ay sila. Dili kita mo agi sa tubangan sa bay nga bato. Adto kita mo agi sa kilid sa pangpang. Lihok na ka mo! O sige na! Liyok na mo! Narambay nga ba to, mahal nga Reyna? Uy, mingaw na. Wa na ang nagtinigbasay. Pagdali ka mo! Kinahanglang makasud na kita sa bay! Naara na ko lungag sa bungbong nga bato. Naa sa ilaw mga akong lawak. Naa sa ubos di anang maong lungag. Nakapuyo kay gede ining maong bay, mahal nga Reyna. Oh, nagkapuyo! Wa sila'y kalibutan nga ako ang nagpuyo diha sa ilawom. Kang kinsam gining bay, mahal nga Reyna. Mao kini ang bay nga bato ni Reyna Santan. Sawa pa siya pangasawa ni Haring Burak. Unsa? Dali na ka mo. Sudlon ta ka ng maong lungag. Kinahanglang makuha tang patayng lawas ni Nikay o ni Reyna Santan. Siguroon ta nga mga matay silang tanan. Uy, mahal nga Reyna. Mingaw naman din eh. Wala may tao din sa ilaw. Nakaikiyas sila. Hala, yun sa Manila sa pagkikyas. Umiyagi gud niya ng putahan yan, doy. Pero dili madaw ni Toto ano ka tao. Tolo? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Hain ang tiguang nga igi. Ay, Ah, wa sa pinis ng laigi. Buti pasabot nga. Miuban kini nila. pero di siya makapas anog tao ni Andoy. Tiguang nas lula igi, uy. Mangitaw na kita atong kataguan. Bitaw, bitaw. Salamat din taon nga mamahuway na gyud ka. Ako'y... Sawa, ibutang una ang Reyna diri sa ubos. Patagay. Huwag karoon kay mamahuway pa man ta. Magseminar kita, Igi. Jaon, ikaw ha. Kung nagkawa na doon kay batasan ha, kung nakatahod na ako ha. Nga ako pa imong seminaron ron, magseminar dito. Unsa man di ka to, ang seminar man ka, maestro ka. Ako may leading man din eh. Tago na tika glula kay serious mo. Boss, kinahanglan si Manaron tika. Saan? Naseryos ko no siya. Unsa taro ang ito? Kinahanglan si Minaron tika. Oh. Ay, ikaw ha? Ayaw na yung pag-usap sa pagdapig sa mga kaaway, ha? Kinahanglan nga, ari na ka na mo, dapig! Lagi, kasabot ko, anak, kasabot ko. Naaman to ko dapig ninyo ba, pero usaw na hadlok manggugos bahad sa barangan ba? Nagawas pa, ipatugram man niyas ni Kay. Oh, sakto. Wa man tupat siya. Kun mao ka na, may gahom ang tambal sa barangan aron makatug ang tao. Sama kang Reyna Santan. Ay, tuod na? Pirikod to, no? Dili ka siya ang napainom og pangpakatug ni Reyna Santan. Wow! Galing! Pagka-bright sa akong leading-lady, hoy! Murag may puntog ka! May puntog ka na ni kay. Og kung ang imong nainom, ng pangkatug na nainom sa Reyna, buti pasabot. Nga maulian pa ang Reyna kung ihom mo sa busay na dunay bangaw! Ha? Ha! Dilumsan ka sa sawa dito sa busay na dunay bangaw ni kay. Mao nga, nagsukagag og naulian ka, di ba? Di ba? Husto. Oh, sino? Sawa, mahimo pagtanaw na to ang Reyna sa busay nga may bangaw? Milingo-lingo man ang sa sawa. Bitaw. Ulo. Ano man na sawa? Makasabag yun ng sawa akong sultihan, sa? Sawa, kanang imo paglingo-lingo. Nagpasabot ba ka na? Na dili makaayo sa Reyna ang tubig sa busay? Ulo. Milingo-lingo sa sawa. Asayop ka to. Karon pa ko kitang sawa nga mulingo-lingaw na o muyang-uyango, sad? Dili siya ordinaryo nga sawa.
Anong ka? Anong kagi? Sigam ng mata mo. Pagtahod lang. Pagtahod. Okay. Ngano lagi ka? Tanawa sa unahan. Oh. Oh, Atop nga kugon sa mga kabayan ka nang nasa unahan, oh. Kanang, oh. May nagpo yung mga tao ining bahinas lasang. Dali ka mo. Muduol ta dito. Ayaw na ni kay. Ang anong gipugnan ko nimo? Tanawas kasagutan. Blo! Blo! Late na eh. Tao ka na ang nagkadugo. Hala. Kita makain na siya. Kinsa ka? Nga nagkadugo ka? Yari burat. May mo doktor. Yari burat. Unsa? Doktor yari burat. Kidari ang among mga kababaitan. Kung ipatay ang among mga tingwag. Kinuha ko. Ala! Dito man yun di ay haring burak ang sugo ni Reyna Rosa. Nga sa kupon ang tanang mga gingharian ni ining dapita. Unsa? Nalumay manggod ang hari sa barangan nga migwapa na. Mao nga, mura na siya talatala nga musunod na sa tanang isugo sa barangan. Kinahanglan masumpo siya. O siya? Lolo. Sawa? Naunsa ka sawa? Oh, uy, si Puti. Milit layat, sab. Niyon siya? Milit layat na, tanawa. So may buot pa sa buta na iyang gibuhat, oh. Pamati ka magduha. Puti og sawa. Kung mangutan ako, mutando ka sawa o mapaghot ra ka puti. Nakasabot? Pagkabinig ka ng chat sa Puti. Aron maklaro, gyud. Yabag mong ikaw ba tuto ba? Yabag daw ka. Patatsaho na ni mong itay. Yabag ho, yabag. Ikaw man day aron maklaro ba? Oh. Sige ni kay. Putan na. Sawa, puti. Gusto mo nasumpuan ng daotang buhat sa barangan? Oh, Ano? itando ang sawa. Ano? Oh, Mijat sa sige. Ito'y day ang ito'y. Doya ka nga nung may panoo magkaputi ni Toto ni Chachamang ka. Ay, kaya bag. Dili man mo makadaog batok sa hari. Oy, kay naaman ang barangan. Siya man ang nagkontrolar sa utok sa hari karon. Mapangitaan na to ka nagpaagi. Nabagi ko. Ipahilo na siya maayo. Kaya ako siyang tambalan. Oo, uni kay. Pangitaon ta silang tanan. Pero, asa makasila pingon mahal nga Reyna Rosa? Ditong dapita ay. Basin tuwa sila ditong dapita paingon. Pagdali ka mo. Kinahanglan bakit anak ko ang Reyna og mapatay. Alala. Mikay, murag mamatay naman. Maddo na matigalin tawhan na Mikay. Bako kay sa masyentiyan, eh. Di nanti kayo ng buhay ni kayo, eh. Mo. Gamhan ng perlas. Alima ang samad ni ining maong tawa. Wala. May puwa ang perlas. May hayag umayo. Ulala. Mura maog ni X-ray ang perlas. Murag na X-ray. Hala, tarawan ninyo. Ang sama sa tao. Inanay nga napabas. Huwag ka mga nanagigani kay. Ikaw ang magipaabot nga magkaluwas na mong ikan sa lutang hari. Ikaw. Ha? Mausap ka ng isulti sa mga duwende. Salamat ka. Mga miabot ka rin sa mong kalibutan. Salamat na lang doon. Nikay rin akong pangan. Ikay, tabagin sa mga kumagauban. Daghan ba mo nga samdan? Oo. Pagawas ka mo sa inyong kitaguan. Niyan ang atong manluluwas. Uy, karaganan nila. Uyay. Uy, puro sila samdan ni kay. Nanago na din sila sa kasabutan. Dali ka mo! Pahilo na ka mo daring dapita. Kaya alimon ko ang inyong mga samad. Gamhanang perlas. Ayuha silang tanan. Uy, kahayag na ining dapita. Dali! Doon ka magtanan sa hayag! Dali mo, dali! Pahilo na ka magtanan! Dali mo! Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog.
Hapit na mo gabi, mahal nga Reyna. Mamahuwan lang ta. Dili! Uy, ano di man ta mamahuay? Tanawa sa unahan! Uy, mga sundao nas palasyo. Naadiha ang akong hari. Mutipon kita kanila. Hiya! Hiya! Mahal kong bana. Kumusta na? Taga nakitag nasakop. Tarawa sila. Lah, kadaga na din sa mga dinakpan. Mga babaeng lalaki. Patay na ang mga tiguan. Uy, kagana ko diyan na nila. Nakuha ko na ang mga tao sa lasan. Maayo! Maayo, mahal kong bana. Gibuhat mo gayod ang angay buhaton sa usa ka hari. Kita ang magmando sa tibuok kalibutan. Kita! Oo, kita. Nagkamahanan ka siya. Layo niya at sumasabay. Nagkamahanan ka siya. Salamat. Bili lagi ko naman. May nagiging tabanan. Dili ako nakaayon nila to. Kung dili kining perlas. Igi ay, padawang dili. Luto. Nikay. Nakahukom na ko. So may nakahukman ni mo, ha? Nga dili na yung kumubuwag pa ninyo, Nikay. Mayo kay nakauna-una na kaanak la. Mas ninyo, God, ninyo. Nga ani ko uban ninyo ba? Mas maayo. Kay, nakasaksi naman ko sa gahom ni Nikay. Maayo man ko kung may samad unya ko. Makatambal man siya nako. Sip-sipa gini mo, Gi. Inaon sa bangka, oy. Ko ba? Ganahan man ko, ganahan ko bang mo assistant ko ni Nikay sa pagpanambal kay nurse man ko sa una. Ha? Nurse. Kung saan ka na mong nurse la? Ha? Elementary pa ko. Ako'y pirming nurse among duwa-duwa sa eskwelahan. Mura. Mo din nga nagtambal-tambal lang ka kay nurse di ka sa una. La, lumalabay lang niya akong gahom la. Kung makuha sa laing kining perlas, mawa na usab ang akong gahom. Pero, mangilam ko ng gawman ni Kay. Kalahurong ni Kay. Nikay na lang, Noy. Ako si Ibo. Noy, Ibo, may tuyo ka? Nagasabot kami tanan nga ikaw nang among ilon nga pangu sa among tribo. Unsa? Uy. Dili na mahimo ni Ibo. Lumalabay lang ko ining dapita. Saan kayo mo na balibaran ni Kay? Napitaw ko ang mga tabang niyo mo. Unya na naasag ko, day. Ay, piling close na kay Kagi, ha? Piling close na kay ka. Nagkinahalan kami og gamahan ng panguni kay nga magigbatok sa daotang hari. Dili maginadautan si Haring Bulak. Naulipon lang siya sa gahom sa daotang barangan. Muhangyo na kami kanimo. Nga ikaw lang niya mugiya ka na mo. Bisan asa ka, tuwa kami nga mutabang kanimo, ni Kay. Ha? Panduan lang na ni Kay. Nindot na. Ikaw ang among ilhong prinsesa sa among tribong Lasangnon. Ukti sa niyong tribo no da? Kay namo sa Lasang? Pero... Mabuhay! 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 Ano ba ka sa prinsesa ni Kay? Uy, wala. Ang sawa. Yan di paubos. Ang reyna. Dili. Naunsa ka, Noy Ibo? Si Reyna Santan ka na. Nakaila ka ni Reyna Santan? Tungod kay siyang ikaduhang anak sa among pangong manggugubat, si Pangulong Malik. Kung mao ka na, nahibaw ka mo kung unsay nahitabo sa Reyna? Ni Kay, nakatog aray na tungod sa itong nga gahong nga diwata, ugwa na makamata. Itong na diwata? Kisam sa nang itong nga diwata, noy? Mao ka na ang gamahan ng diwata sa kangit-ngit nga nagbuyo sa kakahuyan sa patayng yuta. Kung mao ka na, may paglaom pa nga makamata si Reyna Santan? May paglaom pa. Suma sa among tambalan nga ang itong diwata lang ang makapamata sa Reyna.
Mahimo pagtabangan minimo. Usa may gusto mong tabang. Gusto kong adtuon ka ng patayng yuta. Uy. Pag di na maayo mong ideya ni Kayda. To, ang itom nga diwata lang ang makamamata sa Reyna. Busa adtuon ko siya. Ako siyang pakikitaan. Matod pa sa sugilanon nga akong natungog. Kung mangayo kas diwata, kinahanglang may ibayad ka. Uy, naunsa gud daay na negosyante sa daay ng diwata, ha? Ay di pwedeng utang lang, Noy. Mao ka na ang sugilanon. Ang mangayo ug way bayad, di na makagawas sa patayng yuta. Uy, Nakatultol ka ba ni Ana patayng yuta? Oh, apan kinahanglan nga mag-andam kitang daan ug bayad una kita mutunob sa maong dapit. Unsa man si bayad ngayong pangayoon? Noy, di magadulyar. Isura man ka. Kinabuhi. Unsay kinabuhi? Kinabuhi ang ibayad kung doon na kay pangayoon sa itong nga diwata. Murag dangat. Mato maganita dito aron muluwas atong kinabuhi o maluwas ang kinabuhi sa Reyna. Siyang kahimtang karon. Kunya, mubayad ang kinabuhi. Uy! Mahimo bag mananak ang ibayad? bitaw, manok lang. Yun na, maggaan tagdaghang manok. Kung ang kinabuhi sa tao ang pangayuan ug tabang, kinabuhi usab sa tao ang bayad. Unsa? Hindi ka karoon sila si Nikay. Gusto kong makakita pabalik ni Nikay. Ay, dinisab ka makatuog sa kadagko sa mga lamok din hino. Nagunahuna ko ni Nikay, no Yandoy. Oh, naghuna-huna sab ko. Kung mabalik ko dito niya, kuhaon ko dako ang iyang pirlas. Oh, nganong inguna na ang imong pahiyong, ha? Gusto ka sa diay nga magamhanan ka? Okay sa mantawhana nga wa mangandoy nga mahimong gamhanan. Aw, sa makaun na lang unya na akong tulo. Tulo? Oh, si Reyna Rosa, ang atong karibal sa pagkuha sa maong gaom, di ba? Oo. Ug alkansi ta niya. Tungod kay doon na siya kay Bao sa pagpamarang. Mausap na akong problema. Mahadlok mo kung anang Reyna Rosa, oy. Kay bisan Reyna na siya. Ganahan pa man gihapon niyang kuhaon ang gahom ni Nikay. Pero, Nedoy, sigurado ka nga patay na si Nikay, ha? Ay, mao man ay sulting tuto. Baka ko naman nas tuto. Ha? Kinanglang makakitaon na ta sa patayng lawas ni Nikay. Una ko mo nga patay na siya. Kay, ako na si bantay si Reyna, be. Dahil na kinahanglan. Naasisawa nga nagbantay niya. Anong naginuktok mo ka diyan ni Kay? To, naguna-una lang ko sa itong nga diwata nga gisulti ni Noy Ibo. Kung siya ang napakatuog sa Reyna Santan, doon lagi siya gustong maangkon mo nga iyan ang gibuhat. Husto ka to. Og ka na ang gusto na akong mahibawan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Saan niya mong sinultihan nga kulbaan ka, ha? Sus! To, ayog ka bala ka. Kung moadtom ako sa patayng yuta, mag-inusara lang ko. Sa to? Mato ginay ka? Oo. Gusto kong tabangan si Reyna Santan nga makamata siya. Aron masanta ang kadaotan sa hari nga naulipon sa barangan. Ha? Pero kung sa may dadon na mong bayad, ang nakita mo kanding dito sa kakawyan, mo na ito ibayad sa itong nga diwata. Sige, andama ang kanding. Magpagiya ko ninyo Ibo kung hain ka ng yutang patay. O ikaw, bantayi ang Reyna. Umubal lang ko naman kay. Total, naramsang sawa nga makabantay sa Reyna Santan. Aw, napagyud si Puti. Pero, dili ko gusto nga mamiligro kas dapit nga akong adtuan to. Ayaw pagsultihan na ni Kay. Napali naman noon. Ako maunta ang nasi mong dapit karon kay lalaki gud ko. Ako gilining man. To, kung mahimo pala nga akong ihatag di mo ang perlas, ako na nang kibuhat. Suway ko no. Ha? Yatag na ko ang perlas. Aron ako na ang manghaso sa mga kaaway. Maayo kay lalaki ko, suway. Sige. Nia, sige. Dawata kini perlas. Ang bibi. Uy, wala. Ilukso-lukso ang
Milukso. Milukso magbalik sa mong badang perlas ni Kay. Mao ka nabot kung ipasabot to. Dili mo sugot ang perlas, nga mobalhin si slaing mga kamot. Ikaw gini ang pinili ni Kay. Bangon ka mo! Agay, madam. Mahal nga Reyna Rosa. Kipatiran mo ko. Ikaw mo gudena. Bangon mo! Ay, mahal nga rin na. Ay, sakita sa mantoy. Bangon na ka mo. Aduna kita'y pagabuhaton. Ha? Unsa naman sabna, mahal nga rin Ikaw, na. unsa naman sad na? Gusto ko nga ako na ang mangus tibuok kalibutan. Unsa? Mao na bitaw na inahitabo, di ba? Gusto ko mamatay na si Haring Burak. Ah! Ha? Usa! Kung mamatay na si Haring Burak, ikaw na ang mamahimo kong sinaligan ni Elmo. Oh, Ikaw na ang mangus mga kasundaluhan sa akong gingharian. usa! Busa, kinahanglang unang makainom sa hilo si Haring Burak. Ano sa agaman magpahatod ako sa patayng yuta ni Kay? Sa labing daling panahon. Sige. Mangandam lang kung daan aron sa itong ibay sa diwatang itom. Tuod, may pangutana ko kanimo ni Ibo. Usa ka na, di Kay. Nakahisgot ka nga. Usa sa mga anak, si Reyna Santan sa iyang amahan, nga leader sa kasundaluhan ni Ining Dapita. Kinsa man ang maguwang ni Reyna Santan, ug hain man siya karon. Ang iyang ngan kay Rusa. Ug galit na siyang nahanaw sa dihang nakatug na si Reyna Santan. Rosa? Oh, si Prinsesa Rusa o si Prinsesa Santan. Ang mga anak ni Talahurong Malik. Mao ba? May lain ka bang ipangutana? Nahibaw ka ba nga nahimong Reyna si Reyna Santan sa palasyong itom? Nahibaw. Sugad lang nga siyang mahimuray na sa palasyong itom. Wala kami makakita ganiya. Hangtod nga namatay ang ilang amahan nga si Malik sa gubat. Mao ba? Ug may anak nga kaluha ka na si Reyna Santan. Apan, dungan kaning nawa sa dihang nakatug na siya. Mao ka na ang balita nga akong naibawan. Nahibaw ka ba? Kung si pangan sa kaluhang bata. Wa ko maibaw. Ug wa sa kong makita sa duha ka bata. Ang akong naibawan nga pulos kini babay. Sa imong hinuuna, pila na kang panuigon sa mga managaluha karon? Parehas na nimo. Unsa? Sundalo pa ko sa dihang nakabati ko niya ng maong sugilanon. Gikan sa akong amahan, nga kani sundalo usap. Mao ba? Uwa ka na bagid mahibaw kung hain gid ang managaluha? Uwa na. Nagtuo na ang tanan nga patay na gyud ang maong mga kaluha. Uwa kay kalabutan ng haris na hitabo sa Reyna. Wala kong may baon ni Ana. Pero matod pa sa akong amahan nga nagapo sa gubat ang hari. Ug sa pagbalik niya, nakatug na ang Reyna. Ug hantod karon nahikatug gyapon kini. Mao ba? Makapahibong lang kaayo ni Kay. Medyo na idara na sab ang Reyna. Tungod kay natug lang siya. Og dako siyang buhi. Rosa di ang pangan sa maguwang ni Reyna Santan. Oo. Salamat sa imong gisugilon kanako ni Ibo. Ayaw na. Nga nagitutukan ko ni mong sama, ana. Ang imong naong. Nga naman di akong naong, Noy. Nakakita naman ko sa imong naong. Ha? Diin? Ambot. Basta ka nakakita na ko sa imong naong ni Kay. Sama ni Kay? Manglakaw na ta?
Manglakaw na tato. Okay, no problem. Uy, Dodo. Muuban jud ka ni Kay. Oh, upan. Anday, buot na sa kagi. Ay, gabala ka. Sa tiyo mo gingon. Lula. O ka na ba? Ay, gabala ka. Kay, naman diri si Sawaw. Mubantay ninyo. Naman diri. Ay. Sige na Ibo. Pangandam na. Kay manglakaw na ta. Oh, di kay. Ay, nagsugod naman siya dang akong kulba, oy. Unsaon na malakon mo balik din ang mga sundao ni Haring Burak. O di ba ka sila si Madam Bakukang ang moanhe? Ayaw pa das kahadlok la. Kung makuha na namo ang tambal para sa Reyna, o kung makamata na siya, makabalik na siya sa palasyong itom. Mao na, Lula. Kay kung mabalik si Madam Bakukang, bali na siya gad, doon sa kalaban nila. Isas! Dagway ni Mugi. Ani kay, musadjis lang ang leading man. Unsa man na leading man. Kinahanglang mangita sa tag makabaraw sa lumay ni kay. Pero unsaon man na, ngagamahanan naman sa si Madam Bakukang. Nabatan-on na gud siya gud. Ngayong pagbuminaw sa Lex Pino Pero kanang Vlog. tiguang yapon siya og tingog, pero ang panagway niya batan-on oy. Unya, bag-o na sab ang iyang pangan. Siya na karon si Reyna Rosa. Unsa to la? Unsa na yung pangalan ni Reyna Bakukang? Reyna Rosa na siya karon. Sigurado ka? Oh, lagi. Sigurado yun ko. Kay mao man na ang gusto niya nga among isampit niya. Princesa Rosa. Nahibaw ka ba kung nga nung kanang pangalan ang gigamit karon? Wa sab. Agana, nagtingali siya ang nanganagod. Rosa. Nganom din ni kay, nganong nakurat magka nga Rosa ang ngaan sa barangan. Tungod kayo maguwang ni Reyna Santan. Rosa ang pangan. Unsa? Elmo, ni ana ang hiluan lang siya, hari. Oh. Sigurado giga nga patyo ng hari. Ha? Kinahanglang masulo ko ang gahom ni ining dapita, Elmo. Pero nagkinahanglan man og hari ang palasyo. Kung patyo na ni mo siya, kinsa na may hari? Ikaw na, Elmo. Usa? Oh, ako... Nausa pag ako huna-huna. Iguang na si Haring Burak. O mas nakinahanglan og batan-ong hari ang palasyo. Busa, ikaw ang mupuli sa hari kung mamatay na siya. Unya, ikaw nga akong Reyna. Oh, ako. Di lang ko Madam Bakukang, oy. Ay, agay. Masuko, gid ko. Wal nga rin lang, soy. Suko, gid ka. Kaklaro, anak. Masuko, gid ko. Kigibalibalan mo ang akong tanyag. Ako una kapasabtunay sa... mahal nga Reyna. Kanang hari og Reyna, kinahanglan magtiayon man gid na sila, di ba? Oh, kung mao na, ikaw na ang mahimo na kong asawa, o di ba? Bao ka na ang mahitabo. Oh, mao ginay mahitabo. Mao lang di lang gid ko mahal nga Reyna. Di lang una ko magminyo. Dili ka ganahan nga ako ang mahimo nimong kapika sa kilabuhi. Oh, murag lain kayo eh. Sa akong katahom karon, dili ka ganahan nga mo angkon. Giluod ka ba na ako, Elmo? Wa, mahal nga Reyna. Kuan lang, murag lainan man ko nga magdugta nga gwapa ka unya ang imong tingog ba. Tiguang kayo, lain na paminaw na naman mag-agu-agu ka. May numdum ang yun ko sa imong kakunot. Kakunot sa imong nawag, sa imong panit. Ay lang kasuko, mahal nga Reyna, ay lang. Kalma lang, kalmahe lang ha. Ako na lang, himuan na lang natog taw-taw ang hari. Ikaw rin bitaw gihapon ng magbuot bitaw. Musunod naman ang hari ba? Hatagi kong bugat nga rasyon. Kuan, kining. Ang hari lang ang makamando sa imong mga tao. Kay gila man nga leader. O, di ba? Busa, ibili na lang ng hari diha. Kay tingalig dunay mo supak na ako kung ako na mumando. Manaligay tingog-tingog din ni kay. Nagunahon ako sa igsoon ni Reyna Santan. Oh, katong Rosa? Oh,
Anong mauman niya nga gigamit karon sa barangan? Oh, sulagwa lang tingali ni. Basing ginahalan gid siya nga ngana ng rusa. Basing ngana lang ba? Nikay! Ang anong ibalik ka sa agi ng ibo? Kinalang mo si Mang Kitaog lang ang gianan. Tungod kay nasa unahan magpundo ang grupo ni Haring Burak. Unsa? May gidangat na nilakawa. Marisgasya naman katay ni. Ari dagi dapit. Ari din mo din eh. Ayaw na. Oh. Doon ako'y lain lang una-unaan. Unsa ba ni kay? Unsa? Tingon ka untang hari di madam bakukang. Oh, ni Andoy, pero wa ko musugot eh. Uy, nga nang wa makang musugot. Higayon ang tato nimo nga mahimo kang hari o gamhanan. Oh, lagi. Gamanan ko, hari ko. Nindot kayo paminahon, oy. Pero, di na ko matuon si Reyna Rosa nga mahimo na ko kasawa. Uy, nganon dili man nga gwapa man kaayo ang barangan. Uy, di gid madano. Kay, ang niya sa kong utok, magunahon na mangyapog ko nga siya ang nangunot na nga barangan. Unya? Oh, wa na mahinayon. Oh, wa na mahinayon ang iyang plano nga iyang patyo ng ari. Unsa? Kamang to. Kamang bitaw ko ka na day. Dara ang grupo sa mga sundalo sa hari. Sila si Almo og Tay Andoy sa gawa sa ilang tent. Karaas duha mo. Mga traidor. Pasagin na sila to. Ang mga daotan. Magmalipayon gid na ang motipon sa mga daotan. Pag-usam mo sa dadinin kay. Gusto ko makakita pag-usab sa barangan. Usa? Pero kakuya ko masakpan dadinin. Hayo kahadlok. Diha una ka. Uy! Ikay! Ikay! Asa ka? Ayaw siyang agpasa. Kay basin may makabantay na noon na to. Ang samis ni kayo eh. Akong kaya nga mag-resibo. Siya naman noon. Kanang usa ka tent. Posible nga naa diha ang barangan. Maayo kay mancho siot kining bahinas kakawayan. Ug daghang sagbot. Ani hilang una ko sluyo sa tent. Oh, tingog karon sa barangan. Mahay kong hari. Pamati o maayo. Mao kini ang sunod ng buhaton. Oh, naigaming puslot kaning ilang tent. Kinahanglang sa kupon mo na usab ang sikbit maging harian na sa mga pula. Naarang barangan. Karon pa ko makaklaro niya. Gwapa na gid kaayo siya. Og batanon pa. Ikaw na mahay nga hari. Buhatan na ang akong gisugo kanimo. Oh, matuman. Ilugon ta ang binghariang pula. Ilugon ta ang ginharian. May sulmo na sab sila. Kinahalang makabantay ang gihari ang pula silang plano. Pagdaminaw sa Lex. Di! Amoy sa sundang kinindiya sa kuliog! Dali ni kay! Magpalayo na dali ni! Dali! Ayaw na. Hikapon ko na kinanakuyapan nga sundaw. Ano man? Kinsa ka lang naasaya. Oh, dali na. Mamiya na ta din, dali. Oh, mahal nga Reyna, may isugo ka? May nabati ko kasika sa luyo. Mga hagaw-haw nga tingog. Susiha kini ninyo. Okay. Hoy, kamurya! Susiyon tang luyo sa katulganan sa Reyna. Tara mo! Dagan ka mo! Nagsunod ko na muli kay! Dali! Ari kita dali sa pita! Dali!
na makatago na ta. Kasi sigurado ko ang pangitaon kita nila. Bawa na ko kung asa damot ako. Nga, di masod ang kabayo. Hasaman! Sa langob. Dali, sunod ka mo ka na ko. Mahal nga Reyna! May nakaduol nga kaaway si Muntin! Kinsa ang nakadool din eh? Sinikay! Niya sinikay! Mo ka nang gisulti ni ning imong sundao nga nakuyaban! Mahal nga Reyna! Buhi sinikay! Hantoy! Mahal nga Reyna, may isugo ka na. Ay, mahal nga Reyna. Imo magugkong ibunalan ang kahoy. Namakak ka! Dakong buhi sinikay! Unsa? Pero, mao man niya ang gisulti ni Toto nga patay na sinikay. Dakong buhi sinikay! Og nakamata na siya! Uy! Usa? Limitado na ang oras sa pagkatuog sa nainom nga tambal ni Nikay? Ha? Mahal nga Reyna Rosa? May nagtambal ka niya. Duna! Uy! Unsa di ay? Dili mahitabong makamata siya kung way nagtambal niya. Mahisama siya kang Reyna Santan na mahikatog sa tayon kung wapay nakatambal niya. Wah! Mahal kong Haring Burak. Ano ba ito, Reyna? Nausab ang imong misyon. Kinahanglang siksikon ninyo ang kibuok kakahuyan ni ining dapita o pagitaan ninyo sinikay o patya. Pagitao sinikay o patyo. Sigurado yun mo na sinikay ang nakita sa sundao. Nakaila ang sundao nga nakuyapan. Nakaila ka Nikay. Pagdali ka mo! Kuha ang akong kabayo, Elmo. Mutabang kita sa pagpangita ni Likay. Ani unat kitang manako din islang mo ba? Dinilaw na ta. Delikado nila matultulan din, he. Bitaw, klaruhan na niya, no ibo. Klaruhan na niya, noy. Ulap ke. Uy, makatultulin ng dapita gawas na ko. Magunsa madi ka dapita no ibo. Mau kini ang taguanan sa una. Sadyang gisuong kami sa hari sa pula nga gingharian. Mao ka ng sunod ng target nga ilugon. Ang pula nga gingharian. Kinahal na mahibaw ang maong gingharian sa mahitabo nila. Kinahal na may makapahibaw sa pulang gingharian. Nga sila ang sunod nga sulngon ni Haring Burak og sa mini nga Reyna. Ili, kita na mo padayon sa dapit nga giingon ni Ibo sa patayng yuta. Unsa? Makatultol ka na rito? Makatultol mo. Sumaya na ninyo ang adlaw paingon ditong dapita. Huwag kung maabot na kamo sa lapok kong yuta, mao na ka na ang patayng yuta. Diin pulos usap patay ang mga kahoy. Unsa noy? Unya, unsa man na mapagpangita ang itom nga diwata? Tunga-tunga sa patayng yuta. Magbarog ang bugtong buhing kahoy nga magsiga panahon sa gagabion. Mao ba? Pero, kinahanglan magbantay ka mong doha. Tungod kay way mga ligdong o kasing-kasing ang makasod itong dapita. Unsa? Ang tanang mga buutan, di makasod sa patayng yuta. Unsa noy? Uy! Kalisod ka na isod mo na ang mga dapit, noy! Mulakaw na ba ako? Ayaw na. Bahay mo bag, hikapon ko unang imong kamot, no ibo? Ha? Kinahala maniguro ko, nga dili ka masayop si mong pag-adto sa maong dapit. Pahikap lang, noy! Maniguro lang tagdaan nga di ka mamatay dito.
Usama sa mga gahom ang paghikap ni Nikay. Makita mo siya sa umabot na may tabo ni mo. May noon. Sige, hikap ako Nikay. Dagan ka mo! Dagan! Nikay, sa may mo nakita? Dili ka mahimo mo atos pulang palaso ni Ibo. Ano man? Mamatay ka sa pana kung mo adto ka dito. Siya, nakita mo ang naitabo na ko. Oo, Noy. Mao kinanggahom sa perlas. Makita ko mahitabo sa maabot sa mga tao nga ako hikapon. Kung mauna... Dili ka mahimo mo atos pulang gingharian. Kinagpaabot ni mong imong kamatayon dito. Miyuyo kang yuta! Panon ka rin sa daghan mga kabayo. Gipangita na kanila. Nakatago si Nikay! Mahal nga Reyna. Nakatago yun si Nikay. Hapit na ang kagabion. Ugma na kita mo pa dayon sa pagpangita kang Nikay. Bagay ining tutoy. Giina na dahi ko niya. Klaro kayo. Ngawa mag-inusara si Nikay sa pag-anhi. May kauban siya. Kadtong tuto. Nay, Ibo, anong karumatang gabi mang lakaw, Nay? Tungod kay mas dali na itong matutulan ang patayng yuta kung gabi ita mangita ini. Ano mo, Nay? Tuod kay magsiga kini sa panahon sa kagabion, Toto. Dili ba, ni Ibo? Mau ka na. Busa, sa gabi kita mangita sa maong lugar. O sa adlaw na kita musod. Anong sa adlaw mo sad, Noy? Tungod kay mas way gahom ang kangit-ngit sa panahon sa kahayag. Lex Pino Vlog. Mo ba, Noy? Ay, tukaan ako eh. Ayaw ka bala ka. Ayaw ka bala ka, to. Makapahuway na kita rong taod-taod. Tanawa sa unahan. May nagsiga. Mau ka na ang atong gipangita. Pero, murag, tuldok na magkadako ka ng maong kahayag, Noy. Tungod kay usa lang kakahoy ang nagsigani anang dapita, Tuto. To, paspasingin mo mga lakang. Wala. Kadlaw naman di ay. Hapit na mo hayag. Panahon na nga mamahuway kita. Bitaw, hayag na. Og gawa na sa magtuldok nga hayag sa kahoy nga atong gidumdum. Magbuhat na siya tagabi ini. Una ta mo padayon sa patay yuta. Di na kinahanglan. Nga naman ay Ibo. Di na kita sa udlanan sa patay yuta. Tanawa ninyo ka ng unahan. Hala! Mauna ang patay yuta! Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon, pirlas sa bukid. Og salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw o palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug usbon ko, daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.